Okay, karong mga taknaa mga igala kung ikaw wa kay trabaho, job seekers onya nagkinahanglan ka og trabaho karon, naglibog na ka sa ka mga apply. Kalas na kay kuan. Kumbaga gasto na kay ka. Nagpangita kag asyang hiring dirita sa job fair, job fair. Naay job fair karon mo na nga gisayuhan yun nato ni Grunda kay para makaabot pa mo, makaligo pa mo, makailis pa mo, makapamahaw mo sayo kung may trabaho, suway ninyo apply. Oh. Kay basin mao na ni ang panahon makakita mo work. Lisod kayo ni way trabaho bay. Piti lisuda. Ultimo sa atong kaugalingon, maglisod tagpa, singalan ani, maglisod tagpakaon. Samot nagpamilyado ta, saon na lang nato itong pamilya ko atay trabaho. Mao na, piti paita. Uban, muhilak na lang taan eh. Ang uban, muabroad na lang taan eh. Bahalag mulayo tos itong pamilya kaysa nata diri, piti na ito paita. Di ako way trabaho, mo na hinundan, magsigig away ang magtiayon. Maluoy tas itong mga anak. Gamay butang pangayoon, watay kahatag, kaya waman tay trabaho. Waman tay kwarta. Oh. Katong uban niya doon ay abilidad, ilang gigamit, o katong uban wala, gamitan ninyo yung abilidad. No? So karon good news ni, karong buntaga. Kay atong ang pangutana ani ron asa man ni Mike, ha? Asa man ni mo punay pangutana. Nga di pa nako matubag. Kaya nga to patubagon mismo mga higala ang ato ang peso manager. Walay lain si Sir Rolly Impas. Nasa linya mga higala ang ato ang peso manager, si Rolly Impas. Sir, good morning. Live to sa Runda Probinsya sa Charm Radio, sir. Yes, good morning, Mike. Good morning sa katawan sa Davao del Sur. Kung may punta ko sa patungamahan sa Lalawigan, Governor Douglas Cagas, Vice Gov Mark Cagas, o Congresswoman Mang Didi Cagas. Okay. Sir, karong adlaw pahigayon ang job fair. O Yes, no, asa dapitan ni siya. Babang Mike. Yes, sir. Go ahead. Asa dapitan ni? Ang atuang gihimo karon nga job fair, no, nga giprobahan ni Governor Cagas, diri sa Davao del Sur Coliseum, karon nagsugod nagabot-abot ang mga tao, Babang Mike, no, nga mga apply mo try silang luck nga mahayat og trabaho. Tungod kay isa man sa purpose ning atong gibuhat, mo ni ang atong isa sa mga intervention sa katutang affected sa earthquake ato diri sa probinsya sa Davao del Sur. Okay. Morning ang gitagaan ng pagmandatos ni Governor Cagas, mag-coordinate sa Department of Labor, sa mga private companies, nga atong no, atong maduol ba, no? That is why naay 19 ka kumpanya nga ni 19 ka kumpanya or establishment, mostly from Davao City, pero napoy mga diri sa Del Sur, pero majority ani from Davao City. Okay. Mo itabang sila or mo hire sila og mga empleyado nga taga Davao del Sur. Nya dito magtrabaho sa Davao kung madawat. Yes. Oo, kung madawat. At least karon nagsugod-sugod nagabot ang mga aplikante nato na napod ang ubang mga employer. So, moni karon ang sitwasyon diri Babang Mike. Sir, siguro nya mangayo kog listahan nimo kung unsa nga mga companies ang naa karon din ha nga pwede nilang applyan. Og sir kining priority katong mga bakwit, priority sila? Dili katong ang priority ani, of course, ang mga kumpanya man gud nag-set nampo na like set of standards no, or qualifications, di ba? So katong mga na-employed sa mga malls, na-employed sa mga wala pa sa nakabalik og trabaho, o mo intense lang mga pagtrabaho, muna ito'y isa sa mga priority. Pero this is open for all open na sa tanan nga mga apply trabaho. Ang panlagid ani, ang pinaka-caption na nato,
nga ni come up ta aning activities Oo. tungod sa intervention sa probinsya sa Davao del Sur nga katong mga nawad ang trabaho ato matabangan. Okay. But Open Team sa Job Fair is open for all. Okay, open for all. Open Basi tanan. makaingon Yes, ang open mga tanan. naminaw sa ato karon, ay dili man ko bakwit, basi dili ko pwede. Abre ni open ni para sa tanan. Open is Oo. tanan. Labi na gitong napiktuhan nga sa linog nga wala pa Mm-mm. nakabalik og trabaho. Mm. Unang isa ni sa tuwang gihimo nga intervention para sila. Sir, basi napay mga maupahabol nga naminaw sa ato karon, unsa may lang dalon? Ang dalahon lang sa mga job seekers, mga aplikante, resume lang siguro kay kung ma-hire sila, ang kumpanya mo require man na og kanang mga additional requirements along the way, di ba? Mm-mm. So, the more nga daghan silang resume nga dalahon, dako ilang chances nga maka-apply sa mga kumpanya ni-appeal karon sa tong gihimo nga job fair. Daghan sila applyan kay basi di sila madawat ani pero madawat sa Yes. spikas. Okay. Actually, ang nitabo karon diri kabang Mike, Mm. 18 ka local companies ug isa lang ka overseas, no? Ang overseas nato is nag-hire sila for Canada, Mm-mm. isa lang ka kumpanya, isa lang ka agency, but the rest of 18 ka local companies ang mo-hire diri lang gyud sa within Davao del Sur o Davao City ang area. Mudawat og kuan ni sir kaning unsay tawag aning ma-hire dayon unsay gani term ana? Yes, ang mga kumpanya makita gani lang nga potential kayo, valuable kayo ang aplikante, Mm. ila din ang i-hire Oo, hire on the spot. Hire on the spot. hire on the spot. Yes. Okay. So sir, unsang orasa magsugod o unsang orasa mahuman ang ato ang pagdawat og mga aplikante sa job fair diha sa Coliseum karon sir? Actually, kabang Mike, nag-start na taog, nagsugod na sa panghatag og mga forms diri. Mm. Ang upang mga aplikante dito na sa shopping area. Shopping Mm. area meaning dito naka-post ang tanang job hiring nato, no? Mm. Dito sa pilit sa Coliseum. Mm. Niya after i-validate din to taod sulod sila sa Coliseum para para sa interview. Actually, nagsugod na ta. Unya ang pangutana nga kanusa mo human, as long as nga napay mga aplikante, ilagi ning intertinon. Okay, sige. Yes, ilagi ning Okay. intertinon. Pero pag makita nga after lunch, puro tang aplikante, di di na sila. Oo. After lunch, Basta kay manang win carry sa tanang job seekers nga karong buntag na sila manhi. Mm. Samtang napa nga itong mga employer kay usahay magud. After lunch na ang uban na manguli na sa Davao City. Wala ba age limit ni sir? Ang edad siguro ani ang mandato sa Balao is at least 18 years old, no? 18 years old and above. Mm. How about So, mga karong panahon na naman na sa Balao karon nga Oo. wala naman ang sa edad karon, no? Oo. Pag permahan naman sa presidente nga wala na age limit ang trabaho as long as you're able to perform sa mga tasks nga i-mandate sa imo ha. Pero at least minimum tag edad 18 years old kay mo magina ang pinaka mandato sa edad nga ma-hire ang usa ka tawo sa usa ka trabaho. sir basin na ay maminaw nga PWD, pwede ba sila sir? Yes, pwede kay ng PWD. Pwede. As long as maka-perform sa mga trabaho. Actually, nabi mga opisina karon Oo. nga ang mga nagtrabaho PWD. So Mm. dili ta na sila i-discredit considering daghan kayo mga PWDs nga mga talented, Bitaw, na mga skills. na yung mga skills. Competitive po na sila. Unang any interested person or individual can apply diri sa tuang mga job fair. Kay open man ni sa tanan. Sir, unsay order or advice ni Governor Kaga sa imuha nga gipahigayon nato ni job fair? Gusto gyud niya nga ang mga way trabaho makatrabaho dinhi sa Davao del Sur, daghan pa ba gyud dinhi? Gusto good. Sir, daghan gyud yapon diri sa Del Sur sir ang kuan ano wa. Dali lang ha kay pitig gyud tanaw na to kung daghan gyud ba kayo. Pasensya sir, napalong. Yes. Oo, sir, daghan daghan paghihapon dinhi sa Del Sur ang mga wa paghihapoy trabaho sir. Kung sa to, Mike? Daghan paghihapon yung kay diri sa Del Sur ang wala gyud gihapoy mga trabaho. Yes, ubay-ubay pagod gihapon no tungod kay number one nga nakadugang sa increase nga daghan ang wala trabaho tungod atong linog no. Oo. Factor nga pagpromote ang probinsya sa Davao del Sur naghimo og mga moves nga matabangan tong mga tao labi na gito na apektuhan sa mong earthquake nato. So nakita mo na to si Governor Cagas, grabe ang iyang pagpanghatag, of course in support ni
Congressman Cagas, ni Vice Governor Mark, grabe kayo ilang pagbisita sa mga barangays nga napektuhan, nanghatag sila mga relief operations. Opo. So on the part po aspeto sa employment, mo po niya ang intervention sa probinsya sa Davao del Sur, as mando ni Governor Cagas nga gipagis tong opisina nga makoordinita sa mga private companies nga mo hire sila og mga empleyado nga taga Davao del Sur. Mo ni siya isa sa mga intervention para sila. Okay. Sir, sa ganito nga mga pila gani ka mga companies ang diri lang sa Digos or sa Davao del Sur lang, sir? Ako lang i-check no kay namo ko karon diri sa gawas okay. Kabang Mike. Sige. Basta majority aning 18 ka local companies is from Davao City. Siguro manala siguro more or less mga 5 ani siguro ang from Davao del Sur lang. Tara sana Davao City na siya. Apil ang kuan ni sir kay abre naman ang Gmall. Apil sila? Yes, among the malls, ang Gmall ray ni apil, no? Gmall lang naka-apil karon ni habol sila tungod kay open naman daw sila niya. Considering nga daghang pong nihawa sa ilang mga empleyado atong panahon na wala nakabalik. More or less ay mga siguro mga 40 or 50 ni kabuk ilang gikinahanglan karon ang Gmall. Okay. So meaning we expect nga daghan diri ang ma-hire on the spot diri sa Gmall. Bito. Posible nga katong mga nagtrabaho sa laing mga malls diri sa Digos nga wa pa sila nag-abri karon, posible sila mobalhin dito sa Gmall. Yes, just like sa Grand Mall wala pa gid nag-open. So it is expected nga ang katong nagtrabaho sa Grand Mall mobalhin to sa Gmall kay open naman ang Gmall. Dako gyud kay dining. Nangalan din sila trabaho dayon. Dako gyud kay nigtabang sa ilaha sir no nga makabalik na sa trabaho. Importante lang ani makabalo sila nga nay job fair karon. Yes, oo. Munang dako ni faktor sila. Kita igo ra man ta naghatag og opportunity sa mga job seekers Kabang Mike, it's up to them nga ma-apply sa dili, no? Pero ako nakita karon nagsugod-sugod naman og pangani ang mga tao, mga job seekers nasa shopping area o ba nakasulod ng coliseum para prepare na sa ilang interview. Dapat anang mga nangabot diha sir no nga ilaha pong textan or tawagan ilang mga friends niya nangita po trabaho. Yes, oo. Pero kini atom ning na-post sa tong social media. Yes sir. Kita na to nga daghan na po ang nag-view, nag-share, no? Mo ni siyang mo nang karon ang uban ni sayo gisagan ni karon. Isa ta sa nag-share ato. Okay, sir. Salamat kayo. Salamat kayo. Yes, sir. Charm. Yes. Yes, sir. Karong adlaw lang ni sir o sa kaadlaw lang? Yes, isa lang ni sa kaadlaw atong pagkabaton nga job fair. So kung dapat yung Kabang Mike nga kung pwede ma-announce pa nimo sa imong programa nga nagpadayon po ang job fair diri sa Coliseum. Yes, sir. So atong gi-invite ang tanang katawhan nga mga flexible kung wala mga trabaho ug nangitag trabaho na opportunity nga gihimo ang atong provincial government led by Governor Cagas in partnership with the Department of Labor. Dili nila ni angay pagyason, di sa magluya-luya ron kay karon na ni adlaw. Okay. Yes, murag nahulog po ni kung ma-hire sila ni Kabang Mike, murag sila nakadawat og bonus. Mo gyud. Katilami Oo, mo gyud. So meaningful kay ni sila kung ma-hire sila kining bulan sa Disyembre. Kay sa sunod lang gyud, murag in my evaluation, murag kita na lang siguro ang class nga naghimo og job fair karon sa all over the other provinces. Kay human na may mga schedule. So murag, I think murag muna ni nga job fair sa Region 11 kining himo na to karon diri sa probinsya sa Davao del Sur. Kaya ubang mga probinsya umana. Oo. Kita lang natunong og kita lang po natunong og December. Okay, sir. Sir, salamat kayo sa panahon unya ato lang ning balik-balikon pag-announce nga nay job fair din na Sir Rolly. Thank you sir sa panahon. Yes, okay. Salamat kayo Kabang Mike. All right. Sir Rolly Impas ato ang Peso Manager.